Hello guys, so magchika ta karon guys. Magchika-chika ta diri. So i-chika na ako guys kanang akong kaagi ba. So sa karon diyan ako sa Manila. Mag 1 month na ko and 2 weeks 3 weeks ata. January 3 ko nilarga abot ko diri Manila January 4. So mao ni nga ko og Manila guys kay makipagsapalaran lagi ko ang pa-abroad sa mga tukog Qatar. So sa karon nian akong agent nga rin nakakay para mahikay imong papel. So ang dalhon la daw nako kuan kanang valid ID. So ang naa sa ako nga valid ID PhilHealth lang din. Ingon siya magdala pud ko og PCE. So nagdala pud ko og PCE no. Kaman larga dayon ko. So mo to. Ang larga dayon ko kay para mahikay akong papel. So ano to ning naanak ko diri karon to mag 1 month na ko. So nagpa-appoint mag 1 month 3 weeks na ko diri so nagkuha ko og kuan kanang gikuan ako kanang permero gikuan kong NBI. Pag abot na ko diri mga weeks gikuan na ko dayon og NBI. So manatunan ako NBI. So next na pod kay ang agency ang agency kasi guys ingon nila katong to pa ko sa probinsya nga mudawat daw sila og mga first timer walay passport. So ningari dayon ko kay excited pod ko nga maka larga lagi guys kay para sa atong future sa mga anak. So atong ningari ko sus kay tunong pag abot pa lang nako wala na hindi balita na to nga level 3 na ang Cavite. So naman ko diri sa Cavite karon. So tas level 3 nya mo to ning kuan ang tako atong passport. So mo to ni close man don naghintay-hintay la sa nya mo to katong basta katong unang weeks lang murag January pa ata to mga katapusan kay kuan ako og agi pa kuan ako kanang ipa-appointment nako og passport kay human man ko NBI tas nanam po ko PCE. So mo to gipa-appointment nako guys. Mo to ang gidasa akong agent wa na lang kumuuban kay ingon man akong agent kay di na pwede nala daw dili nala daw kumuuban. So siya na lang magdasa akong PhilHealth tas PCE nya mo to nangutan ako sa akong agent niya okay ba na akong PhilHealth. Siya nga okay ra daw PhilHealth na daw way problema. Tas mo to siya na appointment na niya mo to nagbuhat na pod mig pila ka weeks ato na mo to nag-email na ang kanang DFE nga captured na nako. So ano to katong 14 ang tato nako captured. So, ningadto mi mo to ningadto na mi pagabuntag biyahe mi tas ningadto mi gikuha na ko ang papel appointment letter kini siya mo ni gikuha dito appointment letter mo ni dalhon dito pag mag-capture na kag asa nga destino imong capture ya mo to ningadto mi mo to nga gihatag ang papel niya gipayuhan akong agent nga PhilHealth naman laging ako so magto nga no choice gikuan ko wala pang pug koy kuan kanang wala koy voters ID kay bag ula man ko wala man ko ana kaabot kay bag ula man ko nagparehistro. So mo to gikuan na lang ko og postal ID imbis ato nga time captured unta to nako mga 5 PM to akong captured pero sayo pa kayo mo to ningadto na lang mi og Pasay. No choice nagkuha na lang ko og kanang postal ID. So mo siya postal ID akong gikuha ni kay kailangan og valid ID kung wala kay kuan postal ID no choice na lang ni kuha mi. So mo to pagka 14 mi ato ning kuha kay nya kay dili pa man day makuha pagka ugma pa ang schedule. So pagkahuman ato dito nagpahimo ko postal ID. So bisan o wala pa ko'y valid ID ningadto gihapon mi sa akong pa-capture dan sa akong passport. Hindi, ningadto lang mi
nagkuan lang mi nagbaka sakali basin day dawaton day akong kuhan. Pero daan na migiingnan sa among sa DFA nga kailangan og valid ID. So dingadto la jud mi nagpakita kay di so pud di magpakita nga schedule na nako. Na mo to ningadto na lang mi. Mo to ningadto mi. Agaw man pila ko ning pila. Pero wala ko nagpalata nga wala ko. Pero kabalo na ko nga kailangan og postal ID. PhilHealth lang mo to. Naingon to dito ang sister nga. Ang wala pa ka pa-Xerox, magpa-Xerox, ipa-Xerox ang valid ID, din ipa-Xerox ang PSA. Nya mo to, ipa-Xerox na ako ang akong valid ID. Sus, kaya naingon man ang sister nga. Wala di man may mo dawat uguan ma'am, kanang PhilHealth, kailangan, og na kay voters ID, tas may certificate. Ko wala ba ya sir, ning ari na lang ko nagpakita kay schedule man ta na ako alas 5. Captured na ako mo to ning atong ay siya sige lingkod na lang dito nya mo to gitawag na ako ni ana siya nga. Pam ID. Magihatag na ko ang kuan kanang akong appointment later. Siya ma'am ID. Ko alam ma'am kanang kuan ra ba yan ni PhilHealth siya nga. Pero ning kuha naman ko og kuan ma'am kanang postal ID pero ugma pa sa kanang alas 5 kuhaon daw akong kuan postal ID. Nya mo to. Siya nga sige. Balik na lang kapag 16 ayaw lang pagka ugma kay 5 PM pa man ka imong postal ID schedule pagkuha. So mao to nga kanang no choice. Di balik jud mi nga to perti kayong kalayo layo kayo kay sa Pasay mi samantala ako among gingarian Cavite so nakos Cavite karon nag-stay samantala Pasay ang gikonan so no choice di balik na mi nya mo to ni uli na lang pud mi ko uli na lang mi tas gipabalik ko niya pagka 16 so mo to naka-capture dan ako sa passport na ako nimbalik mi pagka 16 dito buntag so mao na to maghuwat pa ko kano sa i-deliver ang passport so sa kanang mga first timer diha labi na gusto mo abroad magkipagsapalaran para sa pamilya so ang akong kuan sa inyo guys magkuha na lang jud mo og kuan kanang postal ID kay mo may madalian one day process lang man one day process kay naaman dito man mi mismo sa office sa Manila nagkuha so one day process lang ambot lang sa dito sa wala pa ko kay bawo sa probinsya pila murag paminaw ko murag 1 month siguro pero diri sa Panchod sa Manila kami mismo magkuha one day process lang rush imong kuan kuhaon 6:50 kuha dayon pagkaugma so mao to sa mga first timer diha mag-abroad kung may kahit bisan nga ni og voters ID guys dili na kaayo asahan kailangan jud ka nang kung may voters ID ka pangitaan ka og certification pangitaan ka kay nakoy nakasabay dito ni na siya voters ID kompleto yung papelo tas nabatian nako nga hala ma'am kanang kailangan biya kag kuan mo ni certificate kailangan magkuha so no choice gipabalik siya so mo lagi hapon kung nakay voters ID balik lang gihapon ka so ako pa sa inyo sa mga first timer magkuha na lang mo og postal ID total ang agency man ang sagot ana bayad so dali ra kaayo magkuha so PSE kailangan mo to wala naman ko problema kay may PSE naman ko tas wala lang ko valid ID so valid ID. Na agad ko valid ID pero PhilHealth lang pero dili daw kuno naasahan kayo ang PhilHealth. Mas maayo pa postal ID. Pero ambot may expiration na siguro ng postal ID. So mao na to guys. Waiting na ko sa akong passport nga ma-release. Pagka humanog ma-release akong passport so dalhon ako sa akong agent nga to sa sa agency. So mao na to magpa-medical din pagkahuman mag-test the training magkuan kanang uwa din pagka mag-uwa flight na so tiis lang bisan og dugay guys bisan og nadugayan ko diri may problema
tiis-tiis lang ana jud na basta mo abroad ka, first timer ka, tiis lang jud ka sa imong kinabuhi para sa imong pamilya, so laban lang. So maura to ako i-share sa mga bago. So mao na to guys, bye.